hangin pa. Pag yung halabas sa akin, pati ilmuta. Kani. Oh, kani may kusog kay hangin. Pag kaninduta. Oh. Anaon gid di pagtiknik. Oh, ha, makita niyo ha. Ug unsa ko ka brag nga tao, wa ka grado, pero scientifico. Oh, bisig asa ko bulakaw na ang aircon. Di mo kahimo ani. Ug di mo kakita ni slidahan ako ron. Kani minindot nga hangin yun. Oh, makita mo di ko ninyo. Oh. Adto ko sunahan ako ipanghambog ni. Kaya naa mo ni diskartiha di mo initan oy, sige asa napitang init nga lugar. Oh, makita niyo na oh. Ha, grabe sugas hangin. Oh, makita niyo ha? Ha. Kada adlaw ko standby ko pero akong kababoy. Pero wa ligi ko matake-take. Ha, kaya naa mo ko ni diskartiha. Ingana on pagpaagi ninyo. Ang diskarte ra sa tawo ni. Oh. At tuwagnahan. Hastang inita ron panahon na. Ang akong electric pan, naguba. Siling pan, guba. Sus, tungod sa kainit sa panahon, nangamuto, nangasunog. What? Wala ko'y laing paagyan. Adto ko sa punuan sa kahoy, magduyan-duyan na lang ko. Pahangin. Wala na laing paagyan. Ako adto ko pa doon sa duyan. Magduyan-duyan ko. Ingon na ani ang paagi. Nung panahon na init kayo, wala na tayo electric pan, dirita pa doon sa duyan. Duyan ta, kahit pensionado ko ta. Sa ikulanan. Yahay kayo, hampo itong piloyanan. Oh, duyan ta. Hasta, perteng haya-haya. Oh. Ayun, ano ba? Pag duyan, tabyog-tabyog sa duyan. Hasta haya-haya nung kinubuhi Wag yun, init. Why stroke? Bisag magsige pagkakaog baboy ka dadlaw. Why problema? Denduyan na. Tabyog-tabyog. Nindutang kinabuhi ane. Haya-haya man dahil kayo ng puyuan na rin. Aritan laog sa kahoy. Diyan na duyan. Tabyog-tabyog ta sa duyan. Hangin kayo. Hasta haya-haya. Hangin pa. Hayay, kini niya talaw sa kahoy. Oh, no. Oh, naman. Naaw ka rin. Nakikita pa yuta. Oh. Ano na hida-hida? Nagpalando ko mo. Nagpapuglaw. Liki-liki mo ka. Hay, liki-liki. Kaya kadada kakalitrik pan. Mawa man na ikurinte. Liki. Naakay doon yan. Ano ka yuta hida? Kung liki mo ganit ko, mas liki ka. Kaya nadada kakalitrik pan. Why hangin, why kurinte na. Ako na danduyan re. Ako na liki. Liki, tando ha. Ugmao na. Biyaan ka diha. Hindi ko mag-istorya ng tao nga nauga na ang utok sa kainit. Naunsa man. Nauga na ko na akong utok. Liki-liki man itong tawana. Liki-liki. Ako na rin ay. Naliki-liki niya nga madama ko duyan. Pakita ko siya. Mamagduyan ko. Butangan pa na kugunlan. No? Nabayunlan. Suod ko sa duyan. Dayon. Unlan ko. Dito ko ganina. Karon diri na sa ko. Duyan ko. Pakita ko gina ko nila. Anak na doon eh. Dayon. Diha. Dayon. Higdari ko. Oh. Unlan pa. Naanak ito siya diay. Na siya tinaliki-liki. Kami duha siguro. Kung naliki maghabros. Mas labi kaliki. Totoo na. Kaya gitu siya. Hangin niya ha. Ako kay. Na ako labs kahoy. Napay doyan. Dobling kabugnaw. Lapiha pa kainita sa panahon yun. Di pwede di maligo. Maong ka nung adlawa. Kinahanglan yung maligo ko. Una pa mo trabaho. Kaya di mang subisos. Delikado ba stroke? Sao na lang. Napunti pa bang hugutang pinantihan ang akong asawa. Maligo, ikaw una akong trabaho. Kusugas-agas, oy ka na.
lagi. Hindi mo sakto. Manabon ko, manyan po. Uy, alam mo koy. Oh, Saan mo tawag ka? Ligo ka? Mamani tubig. ha? Mamani agas. Usa may tubig god. Usa mi na di. Liki-liki. Mamani agas. Usa ti mo gingon? Liki-liki ka na. Sampu-sampu ka na mamani agas. Kuya gasod. Oh, sugaw yan na. Samtaw ka. Ikay na liki-liki. Sampo. Anong nadadama ka na imong electric pan mo ni hangin? Mga ni teknik ako sad. Ako sa nilang teknik ka. Asa ko napin mo lingkod. Kung naay ko hangin nito no. Kita ka na. Og na liki-liki man ganiko. Liki-liki saka. Liki-liki tang duha. Ano na? Wa mo ka electric pan mo ni hangin. Adi hangin. O, so ka. Adi ko mutubay mo. Liki-liki ka. Ya adi ka diha. Oo, may laway nung nagsuriya ka. Lolo siro ni mo, yako. Naligo ko naigripo. Nya. O ninit. Agas yan. Ah, lolo ni mo. Hoy, ikaw do, sultian talang ka do, ha? Karding, dakdunggan, palong ka dako. Ha? Ikaw ka niya maligo na sa gripo. Nanay ha, tubig, naunsam ka o. Ha? Lolo siro ni mo. Hibaw kang ilin nyo, unsam pagsakas tubig na. Gikan sa ubos, babaw. Busok, busak ka na niya. Yugo ka dako. Yugo ka